Nobyembre 8, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa usa ka higayon ni Ana, dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus, ug milingi siya ug miingon kanila, "Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man ang iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an, ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mubiay-biay unya kaniya. Ug muingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kun ang usa ka hari nga may napulo ka libo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan ka libo ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makiksabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang paagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo,